punuan ni Governor Bambi Imano, walay puas ang proyektong naugmad alang sa kalambuan sa kinatibuk ang lalawigan sa Misamis Oriental. Usa na niini ang Barangay Empowerment Program nga ang tanang kabaranggayan nakabinipisyo. Atol sa inauguration ceremony ning bag-o ngadto sa pipila ka proyekto sama sa road concreting ug drainage system, partikular sa lungsod sa Saan, wala kapugni sa katawhan sa mga barangay nga nahimong benepisyaryo nga ipadayag ang ilang kinasing-kasing nga pasalamat sa tibuok kagamhanang probinsya. Mensahe pasalamat ni Purok 6B President Ms. Hygen Cabania sa Barangay Poblasyon Upper Hasaan mahitungod sa kahimuan sa newly concreted nga dalan sa ilang lugar nga karon usa na gayud ka realidad kung asa plastar ug patag ng agianan aron sa hanutoy nga dagan sa sakyanan lakip na paglikay sa ilabihang kapita sa panahon sa pag-ulan. Dako ang among pagpasalamat kang Governor Bambi Imano sa iyang paghatag kanamo og dalan nga sa dugay nga katuigan na realize na gayud siya. Anaa sa misalmot ni adtong tungura si Board Member Gerardo Buboy Sabal III, isip representante ni Governor Bambi nga mihatag mensahe nga puno sa inspirasyon alang sa tanan. Gani gisiguro niini nga isip kausa sa hawanan sa SP, dili sila magkulang sa pagduso ug pag-abag nga mapadali ang mga project proposals alang sa lalawigan. Bisag unsa kalayo amo gikarang gatuan ni Governor Bambi. Ikasiguro gina ni Governor Bambi Imano, ayaw gibinyog ikalimti ang mga tao na naghatag sa inyo sa higayon o oportunidad na makapaniribisyo ikaw. Salamat kayo. Salamat kayo. Amo sa ka nang isuklian ni Governor Bambi Imano sa inyong mga nyungungo, sa inyong mga request na paningkamutan na mo na amo ka lang matunod kanino. Samtang ang kapitan sa Barangay Natubo, Hasaan nga si Honorable Francisco Lungpiao nagpaabot sa iyang pasalamat ngadto kang Governor Bambi nga usa kining drainage system sa dakong rason sa ilang kahingawa ning panahon nga dunay katalagman. So kini nga project nga among natagamtam karon diri sa among barangay, usa kini siya nga nakahatag yun og dakong kalambuan nga diin ang mga katawhan sa Purok 2 sa Barangay Natubo ilang natagamtam ang kini nga project ako kay katabang. Kasing-kasing gayon ang panerbisyo sa Administrasyong Imano nga subay sa ilang gipanumpaan nga dili lang igo magpapili sa pangatungdanan apan bisan sa hilit nga dapit ug ngadto na sa kabukiran dili mapihig apan mabubuan gayod og mga proyekto. Kauban si Charm Pagamalan sa kamera, ako si Lambo Regian Amor Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino. Kasing-kasing gayon ang panerbisyo sa Administrasyong Imano nga subay sa ilang gipanumpaan nga dili lang igo magpapili sa pangatungdanan apan bisan sa hilit nga dapit ug ngadto na sa kabukiran dili mapihig apan mabubuan gayod og mga proyekto. Kauban si Charm Pagamalan sa kamera, ako si Lambo Regian Amor Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.